ka pahatod, dam? Ay, downtown ra ko, kuya. Sakay na, dam. Aya, basing mahal kag plite. Kay gwapa man ka, dam. Kiss ray plite. Ay, pwede ra day kiss ang plite, kuya? Pwede kayo, dam, uy. Plite daan be. Uy, galasgaw. Namasahiro mo, nagpatisoy mo. Lamsayro, unsa day tan-aw nimo? Normal magpatisoy para mga pasahero mosakay sa tuo. Astilan, sige, raman magpachop. May magpareha sa imo ha. Wasing-wasing eh, bunay mong motor pod. Perte naman ang lago ah. Lago lagi, pero nindot man po kaya akong motor. Nindot sa imong mata, kulang naman gyud nagpusporo. Ano nakaingon mo ka? Kulag pusporo para dauban. Binuang naman na imo ah, pre. Wasingay sa lagi na, bago ka motor no. Mao nang hinay atong pasahero diri ba kay di ka kabalo mga timan. Astilan, kay hinawayon ba ninyo? Wa magay ko nahinaway sa inyong mga motor oh. Unsa din naa sa mong mga motor? Sa naa? Niyo inyong mga motor oh. Namura na mo mga tumboy. Ah, binuang naman na imuha, pre. At least hinlo among motor di para sa imuha. Sige, ro pamantay sa kuha. Palindot sa motor oh. Basig mangilog na bugag pasahero ha, kami ba kaunag turno dere. Sirok ba kay kambuanga ka? Aw, depende na na sa pasahero ug asa mo sakay. Tanawa lagi oh, ilhan kayo mangilog na pud ni. Ah, wag yapoy mo sakay ana kay kagang-kagang man ang motora na. Grabe pitia sa pasahero oy. Sinaw kay paa ba? Pre, ako ana pre ha. Pre, ako ana pre, e chika kayo. Ay na mo siglalis dia kay diri ah magyapon na mo sakay sa kuha. Dam, sakay na. Oh, sakay ko. Dam, diri ra sakay dam kay barato ra kayo. Ay to ana dam kay mahal na. Diri kay nay discount. Astilan, pa discount discount pa ni mga kagwang oh, wa man kay may pantubil. Ay nagkalampag diya. Aha makapahatod dam. Ay, downtown ra ko, kuya. Sakay na dam. Diri sakay. Diri diri dam, diri dam dam. Sa mga pre, diri dam, diri dam. Diri. Asa man jud ko mosakay, kuya? Dam diri damo kay flat seat amang kayo. Naunsa naman ni sila, oy? Ayog sakay diha kay mahal kay nagplite diri ka oh, kay taylok, barato ra. Dam ayog sakay ani kay kagang-kagang na yang motor. Wala pa gyud brake. Basig mga umod mo sa unahan. Ha, tanawa dam, mga daot lagi na ilang mga motor. May diri ka sa kuha sakay. Aya, basing mahal kag plite. Ay, barato ra dam oy. Pila man, kuya? Kay gwapa man ka dam. Kiss ray plite. Usay kiss. Ah, binuang naman na imo ha, pre, na masahiro man ta. Pataya sa buang oy, nagminanyak naman pod. Ay, pwede ra day kiss ang plite, kuya? Pwede kayo dam oy. Plite daan be. Ay, daghan magtao, kuya. Pre, talikod sa mo. Kay mo plite ni daan. Uy, uy, kabuang nimo di na pwede oy, dapat apil pud mi. Ah, di man na pwede pre, kay ako am ning pasahero. Wa tay mabuhat pre kay iyaha man na, talikod lang ang taan eh. Ah, binuang man ang style ay. Mo-kiss na ko, kuya. Ali na dam, kiss na dam. Tanawa pre, nag-kiss na sila oh. Sige lang, basin di makapasero taron. Pre, humana mo. Patay pre, nangawala. Galasgaw, asa ka to gidala ni pare ba? Sure ko gidala na po to niyag sagbutan. Tara, to nga pason. Pre, naadiri ay ang motor oh. Pero nasa sagingan. Pre? Pre, tabang pre, ako may gipatuwad ane. Ah, bahala ka na, mao na'y tagam nimo.